Palihog ayaw ug gawas, si COVID nag-atang sa gawas. Patuo ug tumana tanan, seguridad para ni sa katawhan. Ayaw ug supak ka ang mando, dili lalim ang magboluntaryo. Pila ka oras siging gahago, nitabang para di ta maigo. Intaon ayaw mo og gawas, si COVID nag-atang sa gawas. Palihog tuman mo sa kapitan, kay sila man ang gipang manduan. May pagmusot kas kabalayan o iampo na nimo ang tanan. Ang pamilya nga dili mataptan o walay makuhaan. Frontliners gibuhat tanan, doktor, pulis ka o makapitan. Musaludo may kaninyong tanan, sa pagbuhat ninyo o kaayuhan. Para sa katawhan, nga dili na kita mataptan. Sa hugaw nga virus man, maong patuutan nilang tanan. Intaon ayaw mo ug gawas, si COVID nag-atang sa gawas. Palihog tuman mo sa kapitan, kay sila man ang gipang manduan. May pagmusot kas kabalayan o iampo nga nimo ang tanan.